sumaupod ta sa ato ang pagpangalagad. Just like Mama Mary, we should have pure intentions. Unya, good morning once again. Of course, I would like also to greet good morning to our Facebook viewers. No, kumusta na? No, salamat kayo sa inyo hausap nga pagsunod din nga ato ang vlog, no, kabahid sa kining ato nga mga wali matagad lang, no, ano sa misa nato. So thank you very much and good morning to all of you. Alang sa mga nagtanaw ka nato worldwide, no, dinhi sa atong vlog sa ato ang kining Facebook or whatever o media platforms nga pwedeng inyong gigamit sa inyong pagsudong sa atong programa. So today is the continuation of the feast yesterday. No, sa may fiesta kagahapon, Sacred Heart of Jesus, and today is the continuation, no, the Immaculate Heart of Mary, no, Twin Hearts, the feast of the Twin Hearts. So immediately after the feast of the Most Sacred Heart of Jesus, the feast of the Immaculate Heart of Mary will follow. Okay, kuan man ni sila. No, kung asa gani si Mama Mary, tuwa pod si Jesus. Kung ana atua si Jesus, atua pod si Mama Mary. So kanunay gini silang magkuyog-kuyog. Ginada mo na nga kung magrosaryo mo sa inyo, expected nga naapod si Jesus. No, kung magrosaryo ta dinhi, naapod si Jesus. So everywhere nga tuwa si Mama Mary, tuwa pod ang iyahang kining anak. So today, we are celebrating the feast of the Immaculate Heart of Mary. And of course, makapamalandong kita unsa may nakapa-immaculate. Unsa may kanang gitawag na itong sa Binisaya pa na Immaculada, putli. Unsa may nakapaputli. Okay, Immaculada, ang Binisaya na putli. Unsa may nakapaputli, no, sa mahal nga sa kasing-kasing sa mahal nga birhen. Of course, the reason nga nung gitawag nato og immaculate ang kasing-kasing sa atong mahal nga birhen, it is because of the purity of heart. O kana bang og sa ato pa na ang iya habang kasing-kasing kuan kanang walay pagpakaaron ingnon, no, walay gitawag nato og lain nga mga agendum sa iyahang nga anaa sa iyahang kasing-kasing. In other words, she was pure in intentions. No? Anaa gyud ang kinatawag nato og pagkabalaan sa iyang kasing-kasing, pagkaputli, tungod kay sa iyahang kasing-kasing walay pagpakaaron ingnon. There is no hypocrisy. Walay pagpakaaron ingnon. Nagabalo ba mo nga nung nahimong ingon ni ana ang mahal nga birhen? Nga nahimong pure gyud ang iyahang pagmangalagat, ang iyang kasing-kasing putli gyud kayo? Because deep inside, ni share siya sa mission ni Kristo. No? Deep sa iyang kasing-kasing nasayod siya na kining iyang gibuhat pagsunod yun or pagtabang or pagsuporta sa misyon ni Kristo. Muna'y nakapaputli sa iyang kasing-kasing. Nga naman, tungod kay ang iyahang kasing-kasing nasayod man nga kining akong gihimo pagsunod yun kini o pagtabang sa misyon ni Kristo. Siguro mo na atong pamalandungan as lay ministers, as priest. Kung ang akong intensyon dili tungod sa gitawag natong panghuna-huna nga akong gihalad ang akong kinabuhi aron pag ambit sa misyon ni Kristo, may puruhan nga di ko magdugay. May puruhan. Kung ang ako lang kaugalingong katungod mo, ako ang ipaambit, no? Nga ako na bang pagkatawhanon, limited kayo. May puruhan nga kung lisod na kayo, mubagulbol ko. May puruhan nga kung kanang gitawag na to og makasugat ko og mga pagsulay, dali ra kayo kong badala. Nga naman, tungod kay ako man
nga katungod ang akong gidala sa ako ang pagpangalagad. Pero muingon gani ko nga kini akong pagkapari, kini kamo mga lay ministers, kamong mga katikistas, kamong mga MBG, kamong tanan, muingon na gani mo nga kining akong gihimo nga pagpangalagad dili ni ako kang Kristo ni igo ra kong ni ambit niini. Pure ang imong intentions. Pwede po kang tawgon nga may pagkaputli po kagamay. No? Naa po kay pagkaputli gamay. Di siguro yung kaayo, pero naa po kay pagkagamay putli. And remember, when you share the Immaculate Heart of Mary, you also share the Sacred Heart of Jesus. Kaya magtandem malagi gana sila, di ba? Twin hearts. Alliance of two hearts. Sa ito pa, kining imuhang pagsunod kang Mama Mary, na simba ka, you should have the pure intentions. Sa imuhang nag-decorate sa simbahan, you should have the pure intentions. Sa imuhang pagka-lay minister, sa imong pagkapari, kinahanglan na agad na. Ano man, kay kung wala na, may puruhan nga unsa man, dili mahimong constant ang imuhang pagpangalagad. Because Mama Mary is so constant with her apostolate. Di ba? Unsay sa asong ebanghelyo karon, nalibog na si Mama Mary, naunsa naman ang bataanan ni, no nawala pa, karon giingnan pa jud ko nga ngano nangita pa man kanako, wala ba kamo masayod nga aning kinahanglan ani gyud ako sa akong balay sa akong amahan. But according to the last part of the gospel, kining tanan gitipigan sa iyang inahan, sulod sa iyang kasing-kasing. Sa ato, pabisag nalibog siya, iya kining gitipigan sa iyang kasing-kasing. Ug sa in English pa na discernment. Wala dayon sa mga saba. Wala dayon niya ingon nga gibadlong iyang bata. Wa ko kasabot nimo sa imong gisulti. Wala. Ang iyang gihimo, iya rang gikep sa iyang kasing-kasing or iya rang gitipigan na malandong siya. Sumaupod ta sa ato ang pagpangalagad. Just like Mama Mary, we should have pure intentions. Unya kinahanglan nga kining sa atong pagka-pure ang atong intentions, sayo juga kuno sa imong gihimo. Ayaw na lang patuga-tuga kung ang imong intentions para nimo aron daygon ka, makadungog gani kagamay komentaryo nimo, magpahilag-hilag na ka. Klaro na ka na. Basta kana gani mga lagad o simbahan, magpahilag-hilag na gani. Kaya nga naman, gisaway siya sa iyang pagpangalagad. Nagtabang ragani ko. Gisaway. Nagpaabot di ay ning daygon eh. Nya kidili man pagdaig ang iyahang nadungog, ay sus, hilak siya. Oo, baka lay minister ka. No, pagabot nimo didto, sus, wala man di ay kining gitawag na to og maayong reception didto. Gamay rang tawo, di pag yung kapapainiton, lisod pag yung dalan, dili pag yung gamay pag yung kayong halad, ay di na kumubalik. Ano man, kapoy kayo. Pero pure gani ang imong intensyon, nubalik ra gyud ko. Sama atong lay minister nga ang nagkaistorya miniingon siya nga. Pagabot na ko dito pader, usa ka dako ug usa ka gamay ra ginagnaan din anya unsa man. Ay nagkasaulugan ra gyud ko. May makaingon tang may pagkaputli ug kasing-kasing ning lay ministera. Ay ngano man, klaro man kayo niya ang iyang tumong nga iyang i-share ang word of Christ and of course i-share niya ang santos nga lawas ug dugo ni Kristo. Sumao ka na. Ano mo na nga sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, ayaw di mo kalimot. Kung aduna gani Immaculate Heart of Mary, aduna pud na Sacred Heart of Jesus. So kung maning kamot yung ka, nga pure ang imong intentions, o niya mo padayon ra yung ka, tungod kaya nasayod ka, kung unsa kining imong gihimo, o niya bisan unsang mga pagsulay mo padayon ra yung ka, yung sa in English pa na constancy with regards to the mission. Kung sa pinulungan pa na ni Kristo, dili kalayo
sa gingharian sa langit. Manindog palihog.